saan naabot ang 100 mo. It's 100 subscriber challenge guys. Asa mo abot ang 100 na si ate guys. Say pa kanimo te? Just. Si ate Just day. What's up mga ka-showbikes? Welcome to our new vlog. Today is natakaroon sa overflow guys. Part na ni siya sa Maribohok. Kaligoan na ni siya guys na guys. So, nice kayo. Napadari. Mo ni ang first nga nasa akong intro bitaw nasa akong vlog. Ang overflow. So kayo ang uwan. Lam kayo ni dire nga guys so. Ang kauban day guys eh. Boy, istorya. Hey. Hello. Guys. Hello. Hello. Tinatugnawan kayo guys. Napoy duha ka binibini guys. So chicks kayo guys. Kanang ma'am, hi mo sa vlog. Ay nauwaw. Shy type na sila guys. Ito sila i-shoutout para sa atong vlog. Hope mo support po sila. Shoutout na ninyong duha. Isang shy type mo. Sana all. Dito okay. Sana all. Tulad mo baliling ay isang mutya. Upelas na kay ningning anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo ay gintong kumikina. Yes man. At ako baliling ay isang dugha. Langit kang Ni mga laki. Kani mo ni sila. Nanglili yun ni bae. Tanaw-tanaw sila na guys na nang do ka bae guys. So guys naligo guys. Apo guys so. Magandang dilag. So mga ka-showbikes, muli na may kay gutom na. Taray, mga dito na may. Taray. Lapo kayo. Kinalapukan kayo. Ha? Ayun, magigay ko yoy. Lubong tama ning kon. Garap sa nagbahay ka showbikes. Sabi yung pili ka pasar kay kita kilid. Mo bitaw ta. Baktas sila. Hoy, sakay na to. Ikaw na. Marap gabi na ito na. Hello mga ka-showbike, ama Max. Mga ka-showbike. Hello mga ka-showbike. Kita na ako nga. Hello mga ka-showbike. Ka-showbike. Shout out. Atubang nilapit. Nene kan dua. Tiga macam ini, Pak. Lamaran. Uy, kok. Ya gini. Ini kan bagus. Shout mga ka-showbikes. Tingungot. Yo. Bisa may ali dito. Oh, di ba? Ana to. Ana kay. Uy. Uy, gini.
Kasunod siya juga to. Asa dali siya. Kasubay. Gabay na sila mga kasubay. Ay gabay. Tagal ber. Sorry no. Ay pena dia. Likod. Likod. Ay, tabangan ta. Abdi ka to ha to yawo. Yung na to, tayo na. Unami guys. Dami. Bye-bye. Oy, driver. Gabe. Driver sa una, driver. Okay ba ko stop na. Di ba mabali? Dala. Ibisaan me kayo bikes. So guys, nangapit may karon diri sa buho-buho. Sa buho stopover guys. Na guys oh. So manod mi adto karon guys. Kay order mi og kuan. Basig na soft drinks or to or kuan mga pagkaon dito sa Chichirya ba. Mopalit mi adto. Challenge is saan naabot ang 100 mo. It's 100 subscriber challenge guys. Asa mo abot ang 100 na mo. Daghan mi kayo. Isangit pa na Max. Tangit na naman. Klaro na. Empanada te. Kat. Oh. So mga ka-show bikes, mag-order na may karon ug unsay mo abot sa 100 pesos na mo guys. Mao ni ang pilian guys. Kana. Okay. Kuante, kanang naay juice. Wala nga nira mo oh. Ang ana lang. So empanada lang te, 6 ka buok. Ah, sige. Lusa na po og kuan. Kato kira. Okay ra. Na si ate guys. Say pa kanimo te. Just. Si ate Just day. Among gipili guys is ang empanada. So 6 man may kabuok. Yung kaya picturean. Chill. Di buya pod. Di magpaayon tami atong turil ti ba? Asa man? Tabi tong dapit sa kapilya sa turil. Ning lakaw naman daw siya. Piahan mo. Taghandig. Luyo ani ah. Ay, betul. Bayabas gini ka lang biya. Biya pa sa sang Biya pa. Kay. Karon mo sikat kay karon may ana dun na. Gusto dili may ana. Saan og mga sikat buang? Why? Isumbong Giselle kay nakatakas na. Shout out dai ni Giselle. Nga taga Dimyaw. Ngay ko na ito. Na. Mana? So guys, this is the 100 pesos for 100 subscriber challenge guys. So nipalit mi og 6 ka empanada cost of 10 pesos og isa ka litro nga Pepsi. So, help me guys for the 100 subscribers.
Shy type ka dia. Bye daw mo. May rumok sa? Rock mama. Toy, wait, toy. Hapit madisgrasya gani ha guys. Og sa dihang naplatan mi guys. Ganoy lang tani guys. Klaro na guys, pat. Clarix kayo. Okay pala kita guys. Kasabaan na guys kay kawat ra man na nato guys. Bitaw, okay ra na kay ligid ra, di kinabuhi bagi kuha. Pero ganina gyud. Hapit oy. Hapit kinabuhi kuha ganina guys.